Kapuso apektado karon ang tibuok nasud sa tropical storm nga Kabayan. Giisa sa pag-asa ang tropical cyclone wind signal number 2 sa may Dinagat Islands, Surigao del Norte, mga isla sa Siargao ug Bucas Grande, Surigao del Sur, northern portion sa Agusan del Norte, eastern portion sa Agusan del Sur, northern portion sa Davao Oriental. Samtang signal number 1 usab sa southern portion sa mainland Palawan, Cagayancillo Islands. Sa Visayas, signal number 1 sa may Southern Leyte, southern portion sa Samar, southern portion sa Eastern Samar, tibuok Cebu, lakip na Camotes ug Bantayan Islands, Bohol, Siquijor, Negros Oriental, Negros Occidental ug Guimaras. Samtang signal number 1 sa Mindanao, Agusan provinces, central portion sa Davao Oriental, tibuok Davao de Oro, Davao del Norte, Davao City, Camiguin, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Bukidnon, Lanao del Norte, Lanao del Sur, northern portion sa Maguindanao del Norte, northern portion sa Cotabato, northern ug central portions sa Zamboanga del Norte, tibuok Zamboanga del Sur, ingon man Zamboanga Sibugay. Nasigpatan sa pag-asa ang sentro sa Bagyong Kabayan sa coastal water sa Caraga, Davao Oriental. Ug doon na kinigikusgon nga hangin nga 65 kilometers per hour. Posibleng maglandfall kini karong buntaga sa Davao Oriental o sa southern portion sa Surigao del Sur. Sa mosunod nga mga oras, mulabang kini sa Mindanao ug mao kini ang posibleng hinungdan nga mukinay ang bagyo hangtod nga makaabot kini sa Sulusi. Posibleng sunod nga maglandfall ang bagyo sa central ug southern Palawan ugma sa buntag o ugma sa hapon. Gawa sa bagyo padayong magpasulabi ang hanging amihan sa northern ug central Luzon. Samtang shear line sa eastern section sa southern Luzon. Gumikan sa bagyo ug hanging amihan, delikado nga maglawig sa kadagatan ang mga gagmayng sakayan sa dagat ug ang mga sa labi na sa kadagatan sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Aurora, Northern Quezon ug sa ubang kadagatan sa Bicol Region, Visayas ug Mindanao gumikan sa kusog nga bawd. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, uwanon karong adlaw ang tibuok Central ug Eastern Visayas. Posibleng masinati ang heavy to intense rains sa ubang lugar sa nasod nga maoy makamugna sa mga pagbaha ug pagdahili sa yuta.